suspitsados pagpamusil mga katropa na dakpan dito sa lungsod sa Argao. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Benji Talisik. Live report. Dagan sila magkarapag ka Jerry Katapag Rafael suspect sa pagpamasil patay sa Meging Ataw sa usa ka babae dito sa Barangay Langtad sa Lugyo sa Argao direkta na sa kabrasan sa Sigurang Lungsod. Kinsa ang biktima mag-ilang nga si alias Marie 39 anyos mula dito sa Barangay Langtad sa Lasoy nga David na ang mga suspect nila nga sila si Sandro 33 anyos taga Barangay Langtad o si Bungbong 64 anyos nga taga Barangay Cambanua Media Argao na sila ganailan nga mga suspek sa kuyog sa biktima ang iyang kapuyo o kaipon yan gibusit patay ang kinimaong biktima o nagadagan nga nimang kaipon sa gihimong pagpalubay sa kabalasan sa Lungsod sa Argao kung sila gingong may kalbigitan sa iligal nga drugas ang motibo sa pagpatay sa biktima nga mao'y gisubay karon sa kabalasan sa Wong Kerman sa glit bago pa nga ang biktima gingong nagduwa o iligal nga drugas sa Barangay Langtad dragpa na usab kini sa kabalasan sa Lungsod sa Argao ang biktima sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o kalapasan sa Dangerous Act of 2002 na sinasab nga ang mga suspek kingong mga dulugista usab sa Barangay Langtad o naseran nga si Bongbong bago pa dunay kasong murder kaniadto. Report sa Argao PNP kaya tropa ay magkalibot yapon sa pagaplas kanunay sa Zantone Herbal Oil makatabag kini sabi na katuto na mga gipag muos kalawasan mga mamaos kalawasan ihaplas lang pag-abag ang Zantone Herbal Oil kini mo kini sa Yastafal Incorporated mabalit sa parmasay botika sa inyong lugar. On board sa patrol kaubalik ko ng Baging Genre Redobado alam sa Regyo sa Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa Benji Talisik Action News XFM report.